Radio Kambana Live Report. Nagpaabot na lamang og dugang instruksyon gikan sa Central Office ang DAR Misamis Occidental, pinaagi ni Department of Agrarian Reform Program Officer 1 Danny Pilar, kalabot sa pagpangapod-apod sa mga titulo sa yuta alang ngadto sa mga residente nga nagtikad sa luna palibot sa Camp Urayaw, Barangay Tipolo, Plaridel, Misamis Occidental. Gipahayag ni Pilar nga ana-ana sa proseso ang DAR alang sa maong tumong ug posible nga mahuman kini sa katapusang bahin sa tuig 2024 subay sa ilang gisunod nga timeline sa pagpatuman sa maong programa sa gobyerno. Una nang gipaklaro sa opisyal nga kadto lamang mga residente sa Camp Urayaw nga nagtikad sa yuta ang makaangkon og titulo pinasubay usab sa EO 75 nga gipirmahan ni kanhi Pangulong Duterte. Sa mga guidelines na to sa pag-award niya sa mga titulo sa yuta nga ilang gitikad katugyong doon na sila actual nga tilins because ang purpose sa EO 75 is agriculture, no? Agriculture, tagaan na to og ma-stabilize og ma-ligon ang paghupot o pagpusis sa atong mga farmer beneficiaries sa ilang gitikan. No, karon wa man ni titulo kay kuan pa man ni, no? Military reservation. So aron malig-on, ma-stabilize sa ilang economic situation ug ilang pagtikad sa iyo tatagaan nato silang titulo. Now usagid sa mga priority ani katugyong dunay gitikan. Now ang walay gitikad dili sila priority, no? Nasayran nga usa kini sa gitinguha nga mapasabot sa ahensya ngadto sa mga nahitungdang katawhan aron malikayan unya ang posibleng kagubot nga moresulta sa insurhensya ug pakyas nga pagpatuman sa programa. Kalabot ni ini, gipahayag ni Pilar nga aduna nay nahitabong panagsabot tali sa actual teller ug sa nagpuyo lamang sa yuta ug nahimong positibo ang resulta sa maong panagsabot. Una nang gipasabot sa opisyal nga magdepende sa gidak-on sa yuta nga gitikad sa usa ka residente ang iyang maangkong luna apan kinahanglang dili mulapas sa 3 ka ektarya. Human sa pagpanghatag sa yuta, aduna pay nagpaabot nga suporta gikan sa DAR alang ngadto sa mga mag-uuma sa Camp Urayaw, sama na lamang sa mga bag-ong makinaryas, abono, semilya ug uban pa. Gipaklaro ni Pilar nga dili mahimong mabaligya ang yuta sulod sa napulo ka tuig gikan sa adlaw nga pagdawat sa usa ka benepisyaryo sa titulo sa yuta subay sa Republic Act 6657 kon Comprehensive Agrarian Reform Law. Alang sa DXDD Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan, ako si WD15 Kimberly Mahinay, danag sa Dakbayan. Radio Kambana Live Report.